Ani ay usa ka facility sa BGMP Region 7 sa Cebu City ang adunay ospital, aduna pay kaugalingong laboratory clinic. Anong tan-aw ng pasilidad sa report ni Femery Dumabo? Hamugaway nga lugar, bago og limpyo ang mga gamit, ana pay X-ray room og laboratory clinic. Sa unang tan-aw daw usa kini ka pribadong hospital. Apan dili kaya naara kini sa sud sa prisuhan sa Cebu City Jail Annex kon CCJ Annex. Usa sa naabtan namo nga nakapahimulo sa infirmary kining 44 anyos nga si alias Gabi kinsa maglisod na sa paglakaw tungod sa samad pinusila niini sa wa pa na priso ni adtong 2019. Napasalamat ko nga nabalhin ko sa anis kay gamay diferensya baka na magkalampag-kalampag makuan din ko diri sa clinic ba matimman din ba. Ang maong CCJ Annex lahi nga pasilidad sa Cebu City Jail Male Dormitory apan tapad ra sila. Usa sa tinguha nga madikongest ang Cebu City Jail Main. Hinungdan nga di ilang mga masakitong PDL ang anaa diri. Napatindog ang edipisyon nitong 2021 sa dihang una kining gihimo nga COVID isolation facility sa mga PDL. Og niadtong Marso 2023 human na palambo hingpit kini nga nahimong usa sa mga independent BGMP facility. Sagad ani adinhi ang mga masakiton og high value individuals nga PDL. Sagad sa mga sakit, HIV ug tuberculosis. Aduna sila 5 ka mga nurses, sa ka medtech, radtech, pharmacist ug usa ka roving doctor ug dentist. Aduna gyud sab sila pharmacy, ang mga tambal libre alang sa mga PDL. Ato gihimo sa atong mga HIV although sila may constant reminder lang doon from our health service na proper precaution. Mandate na to is kanang gitawag og tutok gamutan. So kita mismo mohatag nila sa tambal ato silang tan-awon nga ilabig yung giinom ang tambal para ato yung ma-sure nga nag-inom gid sila sa tambal para maayosan sila sa ilang mga gipamati. Kining 56 anyos nga si alias Sharon usa ka LGBT. Kinsa nasuta nga adunay sakit nga HIV ug napaubos lang sa test sa dihang napriso siya ug dinhi na usab na patambalan. Paglaya ni nako nakuanan. Nagkwantag na kay mga injection. Na kuan ra man mga lucky lang gud ma'am. Pero wa may problema ma'am kay anytime may mistambal diri. Ang pasilidad DOH Certified HIV AIDS Care Clinic ug Certified TB DOTS Package Provider. Aduna kini kapin sa 700 ka mga PDL. Ang capacity niini anaa sa 1,100 ka mga PDL. Aduna kini gym, sports room, library nga by schedule nga maggamit sa mga PDL ug ang limpyo gamugaway kaayo nga visiting area. O ganaw sa mga livelihood program, education program aron mo kita og makahuman sa pagtungha ang mga PDL. Although while na preso sila, we do not kani is guilty ka na, ongoing pa man ang ilang kaso, but as much as possible makatabang mi sa ilang reformation na once makalaya sila, makabalik sila sa society na makatrabaho sila and matarong nila ilang kinabuhi man. Sa maong CCJ Annex, di lang tingwa nila nga mabag-o ang PDL. Lakip na nga himsog sila, maayo ang panlantaw sa kinabuhi o gadunay igong kahibaw alang sa tinarong nga panginabuhi ilabi na sa panahon nga gawas nun na sila. Obanik Leofer Lumayag, Femery Dumabo. Balitang Bisdak.